Sudlon palang tadri, sala ito balay nga. Guba ang taas. Yo, gahang sudlanan. Papoy bit ito plastic. Oh, yun. Ini pwede magdawid daw. Mayroon kayo bahala, bisa ko siya may karga. May kamunggay pa arang lamia ka jud kamunggay to ar pagka-green. Dis lang ba? Nagkamunggay balik dis te. Di ka na rin butang diyo. Buhos dahon. O just dahon. Kari. Kanang pili. Dati rin, liksing ko lang. Pili gopra. Pili ka. Napili pag gopra te jis. Nakapalit kalabasa, Jis te. Kuan ba ba? Teka lang bate mo. Lubati. Ano gahang sudlanan doon? Dag sila na, bahala bisa ko siya bumutang. Silver. Kataw man ka. Silver kita, silver. Ang git. Nagdadamo kuno kang butanganan. Tinda kunog kuan, buyot. Aw ka nang kuan, buyot. Kasay na eh. Kasay? Ato di ka dito. Hilim lagi merkado no gamay ra lagi taw. Wala ka tuyo. Dili merkado sama-sama ko. Titinggit ko ba? Ingit la. Di ko. Doklon ko dito to di. Nyari na kadri sama-sama. Buwad man ka ka. Pari sa bulay buhay. Kapit part na part. Bari biyo. Kana. Oh, kana. Lami nga pay. Dala-dala pang magbuyot yan ko kay bulay ra. Aglaoy no. Tanong mga tao na buwang tawa na. Ka mangita. Ano na murag naglibog man ka. Saan ta mangitag kahoy pa? Ngita sa di babaw kuno niya ay Hindi ta makapanday sa tarang bay kaway kahoy. Sigla na tagwakwak. Ana miss bye. dagan man tao rin lang kung sa diri. Nami tugtog gamay. Mabara bagay bay dito siwol na ito sa sajaw. Di koy ulaw ha. Mo na pa ni makita pila na ko. Uy, nabuwang na mo. Diyan ka rin tugtog, masajaw ka. Hey guys, na miss bye. Magdigamo na po sa ato ang pamahaw karon. Very good kay kadungan na guys. Very good, very good, very good. Magdigamo na po ta guys. Sahay makakita kami og sambag. Gi kita mi sambag eh. Gi sambag kita mi sambag. Yan, sambag. Paborito naman nila mo nga Ang hindi. among sambag. Wala to gatong tag-eh. Oh, wala. Ay dili man. Dili siguro na ba. Very good. Sige, big kay ga. Dunad na. Ang Sabi naman, papi sambag, basket pa. ang sambag. Magamas ko sa mungay. Pasukas man ka pre. Umal akong lawat. Matso. Nangita mi kuan guys kahoy sa lungsod kay mamaligjanan ay mamaligja. Magpanday nang tami ginainay sa bahay wa pa di mga baligjan kahoy. Wakwak gapay bid-ibid na wakwak. Para niya tang utanan guys sa lubati. Kamunggay. Okra. Ug kanang kabasa. Mo niya ang utanan binisaya nga utanan. Sa bol pa nila uy, agdan May gawin na ko yung bisaya. Yan naman ko nakakuan sa inyo nga utan binisaya. Bisag nila uy, utan binisaya. Sila sa pare. Yeah. Tambal sa ngipon. Lagi kay tangad pa. Ay! May klaro eh. Ano sa mata magpanday pa uy? Ano ba ba ko mahimo? Huwag ako pala yung dagang kahoy. Mahadlok na matulog sa taas na gabi kay na yung sige inyod twi. Kasi rin ng twi pa. Langgam naman ko na. Meron kang kanday. Meron kang Barbie. Anong kaluwi man dispense ba giday? Meron kagaming hiwa no? At least na ah. Ang problema wala. Muna iniwang
Wala tipko. Sama na daw, mura manggi. Inyong pagbugnaw pa more. Ni inom mura magninog tuba dong. Narakit ka ba sa merkado ang nakitaan? Sayo itong tigulang ninom boy kabuguya. Bugoy din namin ito ba? Sayo apod. Pertinus tatay. Tuba may pamahal de. Lain na sa itong kamera, wera mong puti awi, makailad mo. Inuod ka na, dili ka na ilad. Sa personal ra pa, grabing nagtuma. Luglog ka ra ba? May kinaulian na kami, luglog ka. Ibaw ka pa, Ako kay Bao. at dito sabay, ganahan ko magpainit-init. Hindi Hindi ka lang mabuhat dito. Hindi ka painit dire. Gani sa may mabuhat dan eh. Painit. Mo may mabuhat dan eh, naram ko sa sabay mo nang maputi. Ay, so puti. Kasi yung puti ka. Awa. Saksak si mong ilunggi. Be, Inilia, ang tangan. globos na po ko ginawa. Muna, inang pagbugnaw. Inom pagbugnaw, inom bugnaw. Morning guys. Good morning people. Nanapod mi sa among Nanapod mi sa mong stage mo niya itong stage. Es nanawag si nanay. Magdinan kalipay. Manawag banta ko ganiha. Nakauna mahilag tawag. Magkuha naman eh. Tawag ay. Paulian lagi ko no Junjun ni nanay. Saan man na pa? Paulian ko no nanay. Makauyab niya ako dito. Okay naman ang maguyab-uyab. Guys. balik dire. Giyan gani, di buyab mo gali na. Ito nagbike ha. Ha? Kag magbike-bike kay nga naon ka, sipunon nung ka. Dia, Mo na bike ha. Monday nung mag-exercise masakit. Kung man dahil noon mag-exercise, sipunon ka, mas pwede ka mag-exercise. Di pa Gababaya ka na ko isipundahan, tapos naulan ng mighapon. Mo na bike. Hindi inom ni Shafik. Atong kanang suya milk. Suya milk bitaw nga ang 7-Eleven sa Buloon. Naguba. Nung ba? Balusot pa. Dia, sa 7-Eleven rabi ako magpalitan og mga ilim nun basta mag-ride. Wala man. Masangilan pa ko nung ibinilibin. Grabe pang palusot, maguba ko nung Guba bitaw ang 7-Eleven sa Buloon kaysa. Bay, hugas na pala paliw lang bay. Kay ilunod na to. Ganun sa pamuli mo trabaho pa. Mangita bitaw mi mama nimo. Tama ko wala Grabe manggot. matugas mo clock. Doon pa lang tadri, sala ito balay nga. Guba ang taas. Kay may mo, kay may balik dyan kahot. Hindi ka buwad eh. Flying quick. Mo naging kumot din pinabungi. Pinabungi. Nabungi, purya bungi. Pira bungi. Baw. Mau ni sedan nga pampagwapa. Ay ka. Mo ni ang sikreto. Kaya naman mining nga nagwapa kuno ko. Mo ni sikreto sa kikag milawoy. Dito sa Mo ni pampagwapa. Sikretong malupit. Mo Nahagupit. tanawan milawoy guys. Guys, diba? Lami ka dyan ng sedana. Lami panis litson. Parisan na rin kwan guys. Ilaw ay. Buwan. Mau tanin ko guys. Nauna na ko kaon kay katasan ako. Ani? Samot ni pang pagwapa. Ay kabarog dunguga kay di ko mukha na. Usahay ma. Kailangan jud ka mangila dar mapuri ni mga sa katao. Mo galing gusto ko masugdan na kaya mga sabuan charo. Dapat na kay repair. Ha? Tipid gani kaya ron pagpalit og materialis mag-repair ka pa. Tanga muli lagi big buhol. Siyempre ngita pag helper kita may jang helper. Repair. Di ang tamulik buhol di ay ro buhol na. Pupuro Hmm? material. Mo na mo target ron mangita mig mga Muman banig sa kabulan ba? Siguro kaya sa. Paspasin tanaw. Paspas kiktan. paano sa panday. Tinggi na na. O sige sige dok. Oo. Hiwi ka mahiwi. Hiwi. Oo. Ikaw man hiwi gid ay. Ganong ludon kasi nga ni pa kanay mga kut-kut. Alam mo Dani? Ang raglaway ba? Bilib jud ko nimo pag Di murag ka murag daan na kon ba? Murag pa. Ano kay tiguwang na. Pag ukra.
lahi na si Jack. Arti, kog kukra. Sana. Kung kaon. Dili. Magama jud mong duha, di mo mga kukra. Nandun ko isa taas ma. Ano siya kakado? Halos kada gabi makadengag kog kwit. Hinay ko so. Hinay. Nak, nara sa tuk taglingkod. Na. Balira ba na? Balira ba na ma? Basta kusog na slayo. Pero kung hinay daw, kinado sa doli nga na ba na? Nak. Basi ka ungo na ka be. Isara mo na kadungog lagi. Basin, iabi ni mo, nakadungog ka pero ikaw dito nagtigtingog mo. Sana wala may lubos sa mga kwit. Sana yung mga kwit mong dagko. Sus, mga to construction supply. Imbis ka may pangitaw ng tindira man. Sige pa. Igising na mama. Basta mo kahoy kitang isa. Sige pa. Naman lagi deket. Kitaan sa man. Akong gibali. Kamamagay na yung giilog yung plato. Sana. Kanay mong mama ay pa ka nagdukot. Kaya kung saguon, dugay kayo maibot. May but. Imo makina patambukon. Dukot tray pamagir mo tambok na. Ginawa na mo dukot. Be, kuwan be. Oh. Be, katong kuwan. O lagi. Wala na. Hindi na mairog. Ayaw na guys na. Hindi rin nga na lagi. Be, kuwan tubig be. Oh. Ano na spad? Tumay. Nyara. Ano ba maibot? Ano lagi na spad? Sipon. Cellphone kami ang kalipay. Ay, mugsamo kay nagilit ko. Be, kuwan tubig. Ang awas ng tubig. Kunyara. Hindi ka makarelate sa ang trabaho kay di man ikaw may mag-edit. Mo ganing hindi ko mo No offense. samok-samok ni mo Makalingan kay. ka di lali mag-edit. Mo ganing hindi sa samok-samok ko. Pero tagon. Bi, bag. Ngayon ba tamil to mo tutbas na? Oh. Tintiring. Tom ka. Maluwi mo ako na. Lala music, lalim to na nin. Ano man na yung gidulan, brick game. Naman ko din iyang iya din kana de iyang tingog sa iyang kuan de vlog nang Hindi ko na pininin. kanang mutingog unta mo dito dia. Ano man din nagigamit brick game. Diya naman ang tuno sa iyang kanang iyang kuan sounds sa iyang Tiyaw na sa iyang to. vlog. Tinututi. Ay sama kay nagedit pa ko. Tiring. Bawal mo pa kayo naman ka kamakot. Klaro ba mo lagi nang gingon lagi? Alam mo, pabuang nang mag-vlog. Buwang din siya. Alaka. Pabuwang ko sila sa marami ang ngitiri mo. Yung ko mo vlog na. Manang di lali mag-vlog kay buang. Jadi pa pod lali mag-edit kay makabuang. Tugon. Oo. Be, pagkuha na bigay gabi na magtut mo sa dito. Sige pag... Oh, lagi! Tinanin. Sige pag tingog ng cellphone. Huwag yung edit o liba kang buang. Makabuang ang edit ko eh. Lalim. Alam ka? Imong ko hito, hindi na halos muli. Puro nag... Nana si... Tingog to yung kuhan. Mo buti tingog sa mga tingog sa imong kuhan dahil vlog dahil. Nilit Sound. sininin. Di ba? Turn. Nilit pa sininin. Makasaka ka na. Mulugsot ng kanon. Basta umabot na sa iyong ba. Sakto bitang gingon doon ang gingon siya eh. Tin. Nga na, mag sininin. Marabay tatagtingog ka. Buwangan ni mo po eh. Practice kang edit. Kaya nung kapudyon ko, ikaw mag-edit. Tanaw na to, ikaw sige sampitan mo. Ganahan ba ka? Maminaw. Kukog mo lang. Ako na pa, pagtutbas na, pagkuha na dito. Kung makadungag butig ka. Hindi na mag-practice kay delikado. Maparihan niya kunin mo. Practice ka, edit. No. Bitaw pa. Mag-practice pag vlog. Hey guys, ako na po dito yung John Big. Practice ka. Vlog, makabuang na yun.
Grabe itong lo. Niya to ha naman. Sala. Ito. Makabuang ka kay. Grabe na po di mo kagaling mo rin lubuang. Diya, beto ito yung comment, may mga buang man siguro. Diya, beto yung naingan, mga buang ko matagkaliwat, hindi ko na pangatawa. Ang grabe nila ba yun? Diya, naingan nga, Jen, ganang, ingnaran ng imong anak o imong asawa nga magtarong siya. Di gusto niya mukatawa, di mukatawa ko siya. Labot man. Diya, beto niya naingan, magtarong ko mo, kaya hindi naman ko na pangatawa. Paitagi. Medyo katawa kay inon ka buwan kay. Alam mo ba, minsan sa buhay, kailangan mo talaga maging masaya para magkalikawas sa problema. Very good. Kailangan mo maging masaya para maging buwang ka. Grabe yan ba wala nila kaluwi ba mo anak ba. Yun, bitaw, pagdarong ko namang duha, kaya meron kong mga mini-mini. Kaday na mo guys, o Malipayon. malipayon. Nga naman mi guys, simpleng kinabuhi, ra pobre rami, pero malipayon. Simple lang buhay namin, mahirap lang kami pero mayaman. Pero di pod may mini-mini. Di pod may mini-mini, malipayon naman jud mi. Kanang tao na umingon masaya tas ingong mini-mini. Alam mo, kanang naging mini, wa sila ka-appreciate sa unsay ngayon nalipay ang tao nang sila be. Di sila makakuno. Uy, ano kung nalipay sila? Basin dili. Oh, basin. Basig dili po sila Yung malipayan pagkuwang. silang kinabuhi. Basin ni pagkuwang silang sinabi mo. Pangita ang inyong kuwang sa kinabuhi, basig wala may kuwan. Cellphone. Cellphone na, ay sa. May live, may bana. Love life pa lang. Huwag ka bibi time. Di man jud mi mini-mini guys. Malipayon na jud mi permi guys. Di man jud mi ingon na buang jud. No, Ay, buang. Inon, buang sad gamay pero dili jud ingon nga Grabe. buang na jud. Grabe mga istorya. Buwang gamay ko no. Mga istorya na bumbag. Naigamay pero dili ingon nga. Nako ni gamay bi. Pero dili ingon buang jud. Alat. Gamay ra. Mera. Bitaw guys, saan makajud guys, nga naman din yung mga kinabuhi kada adlaw. Kaya, di pa na nato pa man nga ang mga problema. Nato lang magyapong smile. Kaya wala may nang tanang bagay mong ang seryosohon. Lubuin mo Nang kinabuhi. tanang bagay mo gyapong enjoy, imong ikalipay. Mga kontento ka gansay naa para maging malipadyan ang imong kinabuhi. Mura na yung sekreto guys para malipadyan. Makontento gansay naa. Kaya kanang uban mao di sila malipadyan kaya di sila kontento gansay naa. Payon jud mo adlaw-adlaw kay mo ka ba ugma o ana. Kansi na mo. Pareha na mo, nga nila mong kinabuhi, magsud na may milawoy, sud agbuwad. Kontento naman sa mga kinabuhi. Very good. Mayon pa sumbingay. Kaya ako guys, sa ginganir ako, nakaban tricycle driver. Aba? Kaya, nagsuwa may gingani, nilawoy og buwad, o kontento na ako sa kinabuhi. Masagasay na, gasay wa. Sahay. Nagadamgo ako. Kaya bisag pamassahero, may kasiguraduan, usahay na, usahay, way kita. Nanang na. Alam po na magyapon tas Ginoo. Tagala magyapon tag kabasod Basta na tay kabasol pang lawas. Bahala naging na namig mini-mini basta kontento mi sa mga kinabuhi. Ngayani malipadyon. Grabe sila git. Banata naman. Kanawra gilang mga pakpak o pag gani ko kasugod. Pagkaon ko giro. Nawa pag gani ko kasugod, gilang mga pakpak. Ang nabilin siya sa kaputos.